Padadaan ka sa yawag tao nga masukot ka, padadaan ka sa yawag mga tao aron mabalaka ka. Bungkago niya imong kalinaw. Pero kung doon na kay pulong sa Diyos nga gihugtan igsoon, bisan unsay imong madungog, ang imong pagtuo diha natukod sa pulong sa Diyos. Muna nag-ingon si Jesus Christ nga ang kalinaw nga dili ikahatag dinhi sa kalibutan, ihatag niya kanini, ihatag niya kanato. Kung magbasa ka sa pulong sa Ginoo, kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo, mao na ang kamatuoran igsoon. Muna'y mulikon kanato, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo, no? Dili sa hallelujah. Ang pulong sa Ginoo mo ni magtudlo kanato unsaon pag kinabuhing matarong, no? Unsaon nga magkinabuhing matarong. Yan ang pulong sa Ginoo sa ikaduhang Timoteo 3:16, no? Ang ubang tao mingon nga ang pulong kuno sa Ginoo sinulat ra kuno tao, no? No? Ang tao nga dili gusto mamati sa pulong sa Ginoo, mangita din na siya grason. Dili siya gusto magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Dili siya gusto magpabadlong. Mangita siya grason, moingon dayon, kanang Biblia gisulat ra man nagtawo. No? Muna igsoon atong basahon diri sa ikaduhang Timoteo, no? Para sa mga tao nga nag-ingon nga ang pulong sa Dios sinulat ra og tao. Muna dili sila mamati. Hallelujah. Ikaduhang Korinto 3, Timoteo 3:16. Hallelujah. Nagingon ang pulong sa Ginoo diya sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, no? Ang author di ay sa Biblia igsoon mao ang balaang Espiritu Santo, no? Gigamit lang niya ang tao aron masulat ang Biblia igsoon, pero ang tinuod, no, nga author sa Bible mao ang Dios, no? Ang tibuok kasulatan